Mga tricycle drivers sa dakbayan sa Mandawi nangayo sa konseho sa dakbayan og piso nga aumento sa pitihan sa mga tricycle. Sa pagkakaroon 8 pesos ang minimum fare sa tricycle o gusto nila nga himuon kining 9 pesos. Adunay update live si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, human ni file og petisyon ang mga PUJ operators o drivers alang sa aumento sa plitihan sa mga PUJ karon. Drivers o operators na usab sa tricycle ang nangayog aumento sa plitihan sa dakbayan sa Mandawi. May pagtagad, labi na ni Mayor Kasumbing, ang mga yango karon og demanda. Pasado alas 9 kaganihang buntag miadto ang mga tricycle drivers na sakop sa pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide kon Piston Cebu sa Mandawi City Hall. Ilang giduso ang position paper nga nangayo og piso nga usbaw sa plitihan sa mga tricycle. Kini gumikan sa sunod-sunod nga aumento sa presyo sa produktong petrolyo ug ang presyo sa mga pisa sa tricycle nga ilang gimaneho. Manginawat kami Mayor Kasumbing nga matagaan o pagtagad masisyonan ninyo o tagaan na to o gamay nga tabang ang atong mga kaigsunang driver labi na sa tricycle o kabaluta. Itakda pa ang public hearing sa konseho sa dakbayan sa Mandawi. Human nila maduso ang ilang petisyon kang Konsehal Elston Dabon, ang chairman sa Committee on Transportation. Hinuon mato ni Vice Mayor Carlo Fortuna, ang presiding officer sa konseho sa dakbayan, nga adunay rason ang transport group nga mangayo og usbaw sa plitihan tungod sa pagsaka sa presyo sa gasolina o krudo. Apan gikinahanglan pa usab nga konsultahon ang tanang sektor nga apektado unya sa aumento sa plitihan sa tricycle. We would be getting the feedback also from the mga pasahero. But given the fact that even the jeepneys already adjusted their fare kay mahal ng gasolina. Kung walay daghang pagsupak o paboran ang gipangayo nilang aumento, mamahimo na unyang 9 pesos ang minimum fare sa mga tricycle sa dakbayan sa Mandawi. Yes, Bob, naglaom ang mga sakop sa Piston Cebu nga dunggon ang ilang awhag sa Mandawi City Council. Ang Mandawi City Council, Bob, mag-schedule pa usab sa public hearing kabahin sa petisyon nga gisangat. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.